mga unggoy. Yan mga unggoy. Papa, sari. Sari. Sari dayo, Papa. So, kit-kitin ni Papa. Ala, kadagag unggoy. Ni mga unggoy diri guys, manggawas gikan sa kagubatan. Kaya daghang kahoy, di ba? Forest man ni diri sa mga unggoy kay manggawas. Ta diri guys, azomino. Mga kahoy. Munang daghay unggoy diri. Saki siya ngano kunong gamay ra kunong mga nagparking diri ngano daw kuno ang mga tao di kuno mo gawas kung nagulan. Ka. So na nani mga unggoy diri guys karon kay wa tas pikas. Papa si hi. Akong gibidara na sa kiway. Akong piece wa? Akong piece. Chi oh ya. Hanabi mo yarinじゃない? Hanabi mo yaro ka mo yo kotoshi. Alas 9:30 to alas 5 guys taman. Ta diri ay naman niya to. Okay ra di tamawanan ani. Kani atong gari guys ay kani. Mo na tong ticket guys tag 450. Apoy mga frog diri guys. Nata diri guys, welcome to Azomino. Arita diri, may mga butangan upadong diri guys. Inana ka convenient res Japan guys, pati padong na butanganan na plastic. Kay para di magbasa ba kung bitbiton dalhon sa sod. Aquarium di ba guys? Pero kuan dyan si lake, dyan ay mga isda sa gawas ba? Dyan gibutangan na nilagharang sa amin. Ay mura aquarium. Mga isda ay naghan. Arita diri guys. Asa na sila akiyo. Pas-pas ka ato na sila dito ay. Manidaghan diri guys mga craft ba. Kana ay pwede na mag-craft dira. So magbayad lang. Ani event karon ay na ay duwanan sa mga bata. So Stato. Go. Amaze. Akun doko. Akun. Goru kochi de. Goru wa kochi da yo. Goru. Gambatte. Kochi. どうやって出れる頑張って。できたじゃん。すごい。やるの？あー、好きだね。ママもいけるの？はい。Mama goal. Siya kadua. Gusto ni Jay yung papa pag mapilog dua. Ka-cute diri guys. Ang mga duwaan ba kay mga cartoon. Made of cartoon. Ay. Diri po ay mga kuan sumiki. Blocks. Ang kuan ay bibidamulag. Apil po dua. Kani ay made of cartoon. Tapos ay made of cartoon. Ang ilang slide. Creative ka so nagbuhatan ni guys ba? Muna ikuan guys, basta way so ng anak, kumbati ang ginikanan o kapil-apil og duwa, para lang na ikaduwa ang anak ba. Kung namoy daghang karton ni nani guys, pwede ra jud ni buhaton sa balay. Hindi na kinahanglan mo palit og mga kuan ba tinuod nga toys, mga karton lang. Napud ay barko-barko. Arita diri guys, magbuhat ta tog flowers. Kani ay magbuhat ta 300. First time ko diri ay excited ko. Cute siya. Kangate ita di wa daijoubu desu. Wakarimashita. Diri ta mamili guys og mga flowers ug atong buhaton. Tama na ni guys, magbuhat atong design. Sunod design ja nakte. Soこれで、はい。どうぞ。袋から出しましょう。はい。4箇所ありますので、取っていただいて板を外します。はい。
Unsa kay ay? Okay, oh, yati ba dyan? どこに置くの？いい感じです。ツンツンしないの。最後に。あ、できた？できた。お、すごいじゃん。すごい。ゲーム作れるね。すみません、公演の資料のためにちょっとお写真撮らせていただいたりしてるんですけれど、他には出さないのでちょっとお写真撮らせていただいてもいいですか？いいです。はい。はい、ありがとうございます。ないかな。Sakto na siguro niyo inindot ang tanig na butterfly diri oh. Sobra tong buwak ay. Nagihatan batag mga buwak ay basang ganahan ta magdugang. Di tayo ito kanina guys. Kaya kung di balihon kanimo nang matubangan. Kaki yung gibuhat ay. So jiban di tsukota na? Jiban di tsukota? Ha? Sugoi jang? Kuha na isudlanan nga newspaper. Cute, kawaii. Shinbun kawaii. Sugoi ni kayo dane. So humana to diri guys. Nalingaw ko. Cute pa dito ang paper bag ko. Made of newspaper. Ah? Ka-cute. Nata diri guys. Nagtanawatan ni Akio ay kaya mga rides diri ba. 3 years old to 5 years old ra. Pwede pa sa Akio kay 4 years old to man. Kinay din. Oh, sugoi. Kagay ni Papa. Pahimus dag sakay na kay libre bitaw na. Narami diri naglingkod kami ni Papa diri. Kapaabot kami nimo. Pag-enjoy dag taman. Si Zara isa nagduwa-duwa ng hawa ng uban si Akio ay puol. Pura mama ko sama. Di dani libre guys. So na dani bayad na dani entrance 450. Pero na yung mga rides, na yung mga duwa dito ba, niya na po nagbuhat pa dito po ani ay. Pero ka niya, additional bayad nito. Iya. Gambate aka. Abu na Papa, kaway. Hanggang Papa na naman tayo dyan kadua. Kecil-kecil. Kau aru ite? Oh, dikira jang. Suate. Abu na ini, Akio kan. Iyo. So. Papa, yo欲しい。これ家で作れるだろ。頑張って。Oh, できるじゃん。Abang daw ko na sa bola. Si Papa ay. Ini mga handmade diri guys ay daghan. Mga handmade. Napa diri ay.
Pwede daw bata, tiguang. Huwag kuwan sa edad. Cute. Apo diri ay mga handmade. Mga cute, diba? Niya makalingaw siya. Ay, tanaw sa kuno sa gisda. Unggoy man na, ganina. Naman to saru. Sake saru itajang. So, saru. Imita deしょ? Ah, so ka, Kairo wa inakatta jan, papa. Doko? Ito na. Daijoubu. Ay, mga isda ay. Pinata guys, uwan gihapon. Ay, uli na ta guys, kaya alas 4 na diri. Magkuan pa mi, mag-grocery pa mi. So, maura to among trip karong adlaw guys. Taganan nun minaadtoan, masig nagkuan ba. Anta nalingaw ra po masig yung mga nakita. Saan ko ani ay, kanus aka ni. Naghapit na po ka magpapalit og ice cream. Awari na na. Nagyaw-yaw si Jackie wag kapalit og ice cream. Away sinsilyo pa di masuklian. So maura to guys, padung nami uli unta nalingaw ra pud mas paguban-uban na mo sa among trip karong adlaw daghan nun mignadtuan masig uwan. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Gisapot si Jackie wala palitag ice cream. Unggoy dalo. Ningdagan kanadlok sa unggoy. Na sige saro dirtsaw yo. Nangka nakanikara nakakara. Saro dirtsaw yo. Hayaka. Opong ka, opong.